No, sa iyang photo profile ba? Naong ata to ni Kwan, Tambaloslos? Oh, naong mga kasama ni Martin Romualdez. Kagahapon, katumurag, eskwelahan man siguro to nga murag nag-flag ceremony. Oh, kato, tenaw kayo mga kasama nga pagsungog-sungog to siya sa bagong Pilipinas mga may kay gipapil man to siya mga kasama sa mga flag ceremonies na matag anong Lunes, no? Nag-mandatory yun. Wagi kay may mo, pang martial law style. Kay utos ng presidente. No, so mo na mga kasama, kita tanaw na ko, pamikil yun ni kay Mayor Bastin ng iyang ginahimo. No, bisan pag maingon lagi mga kasama si Mayor Bastin, nakuha ko ng kuha na good, pero bisan pag kinsay mag-interpretar, bisang bata mga kasama, elementarya, makasabot sa mga ingon-ini nga buhat mga kasama nga pagpamikil gini na pagdungog-dungog. Di lang ka direkta ba, pero nganong di man pun makadirekta si Mayor Basti mga kasama sa pagbatikos sa administrasyon. No, unlike niya itong mga niagi mga kasama sa May Sugurali, wagyoy pugong-pugong ba ni Mayor Basti. Panawagan yun nga resign BBM. Pamatikos mga kasama sa Pangulo. Ano karon mga kasama, no? Murang ginapaagi naman lang sa picture mga kasama. Panungog maning ikay Mayor Basti, klaro maning. Onya kanabang panungog ang sunod nga kuan niya na pamikil. Kaya syempre makita man eh. No, bisan pa makakita katong mga panatikon nga mga BBM, wala ipasa screenshot niya ipasa dayon sa ilang mga hangtod nga maabot sa attention kang BBM ang ingon ini. Pero ingon pa ni Mayor Inday ani BP Inday kagahapon, wag ko kay baw kung naa ba day hungihong nga suspended mga kasama si Basti. Pero ingon pa sa DILG, chismis lang daw to, di to tinuod. Na, basin matinuod nga ni hinuon, kining pagbutag og mga pictures nga pagpanungog, klaro kayo. Di ba, panungog yun